Hindi naman pablos ng Holy Spirit. May nagatuwa po sa Diyos nga mahal makagawang sa tanang mabuhat sa langit sa iyo. Tags tanang mga makita o dili makita. Gatuwa ko sa Ginoo sa Kristo ng bugtong anak sa Diyos. Anak sa man sa wala pa'y katuigan. Diyos gikan sa Diyos. Kahaya gikan sa kahayag. Matuod nga Diyos gikan sa Diyos nga matuod. Anak dili binuhat o sa kinaya sa man. Pinagi kanya nga himo ang tanan. Tuwag kinatong mga tao. Isa ka sa langit nagaling Diyos sa man. Balik siyang mamayaan pagkakum sa mga sa mga minute. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo. Ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan sa samahan sa dungan sa mansa. Nagisimba siya gimayon. Sulti pinagi sa mga propeta. Nagatuwa ako sa Santos Katoliko Apostolic ng simbahan. Nagayla ako sa kabunyagalan sa kapasayloan sa mga sala. Nagapabot ako sa pagkabanas sa mga minutay sa kinabi sa mga abot ng kalibutan. Amen. Sa ngalan sa mga sa Kristo. Maying hapon pag-usab. Ang karon atong tema mao ang atong pagtuo. Ang atong pagtuo sa usa ka balaan nga Katoliko o Apostoliko nga simbahan. Nganong gitawag man ang atong simbahan nga Katoliko? Ang Katoliko nagahulugan og kinatibuk-an, nagalukop sa tibok kalibutan ug sa tanang katawhan. Sa ato pa, ang atong simbahang Katoliko tungod kay sakop kini sa tibuok kalibutan, tanang kanasuran, tanang kultura, ug tanang kaliwatan sa tanang panahon. Nganong gitawag man ang atong simbahan nga Romano? Ang atong simbahan Romano tungod kay si San Pedro Apostol ang kinaunhang pastor sa simbahan, nagpuyo, namatay o gilubong sa dakbayan sa Roma. Siya ang kinaunahang Santo Papa. Ang obispo sa Roma mo'y pastol sa tibok simbahan sama ni San Pedro Apostol. Siya ang nagiyas tanang sumusunod ni Kristo aron sila mahiusa ug siya ang larawan sa ilang pagkahiusa. Ang atong Santo Papa sa Roma mao ang bato ni Pedro diin gitukod ni Jesus ang iyang simbahan. Sa pagkahiusa sa tanan uban ni Santo Papa, ang simbahan dili mabuntog sa gahom sa imperno. Kini ang pasalig ni Jesus kaniadto kanato. Mateo 16 bersikulo 18 kini mabasa nga ebanghelyo. Gitawag kita og Katoliko Romano tungod kay ang pangulo sa atong simbahan nagpuyo man sa Roma. Aduna usay gitawag og Orthodox sa Katoliko. Sa ubang nasod sama sa Gresya o Gracia, ang uban nila miila sa Santo Papa sa Roma, panang uban usab wala. Nganong gitawag man ang atong simbahan nga usa? May mga lawom nga hinungdan nganong gitawag ang atong simbahan nga usa. Una, usa ug maora gayud ang Eucharistia nga gisaulog sa tanang Katoliko sa tanang kanasuran ug tanang kaliwatan. Si Kristo mismo ang nagbugkos kanato sa kahiusahan isip usa ka pamilya nga nag-alirong sa talad sa Eucharistia. Ikaduha, kita mga Katoliko nagtuo sa lamang kapagtulunan sa tibuok kalibutan. Kung ang mga Katoliko uban sa ilang mga obispo hiusa sa Santo Papa sa Roma, nahiusa-usab sila sa bato ni Pedro Apostol nga dili matarog sa kasaypanan. Ikatulo, ang Santo Papa sa Roma mao ang bugkos sa kahiusahan sa simbahang Katoliko. Dili siya presidente o chairperson sa simbahan. Siya ang pari ang gisangunan nga mobarog alang kang Kristo nga mao ay magiya kanato nga mahiusa kita kang Kristo diha sa Eucharistia. Makasubo kayo nga ang mga pagkabahin-bahin sa simbahan ni Kristo. Si Papa Pablo VI o Papa Juan Pablo II mapaubsanong miyangkon nga sa mga nangagi nga siglo ang simbahang Katoliko wala kanunay naghatag og maayong sumbanan sa paghinig ug maay ug pagkamatinumanon sa Dios. Busa usa siya sa hinungdan sa pagkabahin-bahin sa simbahan. Apan padayon kita sa pag-ampo uban sa Ginoo nga mausa unta silang tanan. Mabasa diya sa Juan 17 bersikulo 21. Nganong gitawag man nato ang atong simbahan nga apostoliko? Duha ang hinungdan sa pagtawag nato nga tinuod nga apostolikong simbahan. Una, ang simbahan gitawag nga apostoliko tungod kay sa walay bugto nga linya sa mga Santo Papa. Ang Katoliko nga simbahan hangtod karon nagsubay gayud sa mga apostolis. Ikaduha, apostoliko ang atong simbahan tungod kay ubos sa pangulo sa Santo Papa ug sa mga obispo. Ang simbahan nagpahayag, nagtumang nagpuyo sa gituhan ta nga naa sa krido sa mga apostolis. Mao to yung nagatuwa ko sa Dios nga man makagahom sa lan. So naa diha tanan ng pagsaysay. Nganong gitawag man natog bala ng simbahang Katoliko? Ang pulong simbahan nagkahulugan og kadtong nahisakop sa Ginoo. Ang Ginoo mao gayoy naghimo sa simbahan nga balaan. Siya nagmahal sa iyang simbahan sama sa pagmahal sa usa ka kaslunong lalaki sa iyang pangasaunong babaye. Kita mga Katoliko nagaangkon nga kita nga mga makasasala. Apan nagpahayag usab kita nga ang gugma ni Kristo mo'y naghimo kanatong balaang simbahang Katoliko. Si Jesus namatay alang sa iyang simbahan, nagpasaylo kanatong mga makasasala ug naghimo na usab kanatong balaan.
Gihatag niya kanatong yang pulong ug ang 7 ka sakramento isip mga pamaagi din siya pabilin nga naghihiusa. Nagbalaon nagligon kanato. Si Kristo sa atong taliwala mo'y naghimong balaan sa Romano, Katoliko, Apostolikong simbahan. Bisan pa sa atong mga bati nga binuhatan ug makalilisa nga kapakyasan. Kini mao ang pagtuong Katoliko nga atong gipadayag diha sa kalipay ug kamapasalamaton.